So, well-defined mga kaigsoon, no? Gani, nakita na to ang dako nga appreciation sa pagtuki sa atong lesson. Karon gyud nga quarter mga kaigsunan. Gibalik-balik naman nato ni, nakadungog naman ta aning kapila na ni gibalik sa mga pulpito ang mahitungod kang Nehemiah as a wall builder mga kaigsunan. Pero mas lalong pag yun ang atong appreciation sa ilang contribution in the role of rebuilding the country. Niining panahon na. Pastor Pamunag, what can you say about the good influence of a good leader? Actually, no, mga kaigsuunan, pasalamat nga ang atong leksyon naghatag na tug hulagway nga ang leadership is influence. O kining atong mga leaders, dako gyud kay ni sila influensya sa ato ang katilingban. O nakita na to diha Pastor Hesbon nga adunay good and bad influence atong mga leaders. Gi-expound pa gani mga kaigsunan sa atong lesson nga adunay mga bad leaders nga nakahatag po sila good influence nga good po nila nabuhat apoy mga good leaders nga naapod sila mga mistakes nga nahimo po ni usahay mga kaigsunan nga makita to dili perfect ang atong leadership, but all our actions ingon as leaders mga kaigsunan, dili lang ang mga pastors, bisan ang atong mga kaigsunan nga naa sa mga local churches, sa pamilya kay naa magyud leader, gikinahanglan gyud diha mga kaigsunan nga gingon diha nga mag-amping ta kay ang atong tanang mga buhat, Pastor Hesbon o Pastor Joy, ang atong mga pinulungan maka-impluwensya gina sa ubang mga tao. Murag siya gingon nga bantayanan kayo. Bantayanan kayo.